Kayod na punta mga ka-idol. Kayod para kayod mga ka-idol para makakaon mga ka-idol. Lusot na rin mga ka-idol, lusot. Udto na mga ka-idol, udto na. Aroy, Ginoo. Mahaw sa karinderya mga ka-idol. Karinderya ng mahaw mga ka-idol kay wapoy mga gamit sa balay lagi. May mga dungaganan na wapod tayo asawa. Ano lang karinderya ng buhay-buhay, palitag pakbit, pansit, ngayon lang sabaw. Okay na mga ka-idol. Ano itong light mga ka-idol. Para ba dito build yung motor mga ka-idol. Wala ko matubili gabi. Dugay ang kita mga ka-idol kung pagtungtong nimo sa motor. Way to bill gabay ng gasolina, dugay ang kita. Ay mismo kita kag 100. Tigom na unta. Di mo pa mang itubil. Muna yung nakadiferensya mga ka-idol. Gwapo ng adisir ka mo lugrahe na paan ba nanay gasolina. Muna yung life cycle diver mga ka-idol. Tuwado na ako sa obrero mga ka-idol, mahaw. Dili ko magkananan mga ka-idol kay naiinit kayo sa sabaw mga ka-idol ba. Ang uban dili man manghatag og sabaw. Wala man itong yan siya mga ka-idol, sabaw. Abot na ta mga ka-idol. Paway sa taga-dali mga ka-idol. Pwede na ito magdagang istorya mga ka-idol. Kumbati na ito mga idol.